Hinumpibingin na yun si Jesus, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by me. Siya ang dalan. Karon, siya ang dalan, kanang pulong niya, mao na ang dalan. Ipadulog na to. Karon, ang makadaw tas pulong sa Ginoo, sige ra tong atakan, sige ra tong tumban, muna ang atong kasing-kasing mo kanto. Ngayong gabi, so ato na ta sa ato tas topic na to karon, deeper in humility. Deeper in humility. Mag-isibot ang buntag karon o lalong na pagpaubos. Nang lantaw lalong na pagpaubos. Sa miyaging Domingo, deeper hunger. Nang lalong na kagutom. So ato siyang i-series, doon na tayo sibutang lain karon lalong na pagpaubos. Okay, so ato ta sa gibasa, ato nang nadungog nga ang magpaubos ipataas o ang magpataas ipaubos. Kinsa gato ganing mahimong dako, kinahanglan mahimo sang sulugoon sa tanan. Dunay panultihon igsuon nga unsa kataas sa atong pagpanghambog, ingon ana pod kalalom ang atong pagkahulog. Imin ba? Kung taas ta o pagpaghambog sa atong kinabuhi, lalong-lalong pod ang pagkahulog nato, mapusdak kita. Kaya ang ipataas daw iyang i-down, no? So ang magpataas ang i-down, mapusdak ta kung magpataas ta. Muna nga tuwang tunan karon kaning deeper in humility. Dapat diri ta mag-una sa ilalom, deeper. Mo kalot ta, mo pailalom ta. Kay ang isda bitaw, dili ka makakuha og daghang isda og anha rakas babaw. Naa sa ilalom, naa sa lalom ang mga daghang isda og dagko. Okay? So, ngano nga ato ang society karon, ngano nga more on conflict mo gyud. Bisan asa ka mulingi, naa man si conflict ang ato ang sosyedad sa ato ang kalibutan. No? Unsay cause ana igsoon? Pride. Karbo ang pinaka-cause kung ano nga magka-conflict. Bisan asa, pwede sa ato ang kinabuhi, sa atong pamilya, naay conflict, naa siya pride. And kabalo mo igsoon nga kada usa nato natay ego. We have an ego. Kada usa kanang ego, og mapuno na ka, muna gitawag sa ego kay maigo ka. Mapuno na gani ka, no, makuha na ng imong ego, muburot siya. Na itong illustration nga pitang butiki nga isda. Nga kung mahikapan mo na siya, like burot ng tiyan. Dili na siya ka kamoy, dili na siya ka ibalik ni sa dagat, gabuton na yan tiyan. Kaya natanugan niyang ego. Kung nangalisod kayo, na dili nato makatunan ang deeper in humility, kay kada usa din nato naatay ego. Nga kung may matanugan, dayon din kaburot. Nang dili maglisod ta og kontrol sa atong ego o muburot na rabak. Muna nga, kuhaan nato pagtulunan, dunay sa Biblia, dunay duha ka klases attitude lang yun ng isbutan. Ang pagpataas o ang pagpaubos. Aduna ragi tulo ka bantugan nga anghel. Kung imong istadihan ang tibok Bible, doon na ragi tulo ka buk anghel na bantugan sila. O sila ang isaligan sa Dios. Usa na si Lucifer, ikaduha si Gabriel, and ikatulo si Michael. And kini si Gabriel, siya ang angel nga messenger, kanabang mensahero. Diba? Diba si Gabriel man itong mensahe ni Maria nga magsabak ka. So messenger siya, mensahe siya ang nilas mensahe sa good tidings. And si Michael, yung trabaho is warrior. Manggugubat, warrior na. So, si Lucifer, lahi po yung trabaho,
leader siya sa pag-worship. So leader siya, either siya ang nasubangan. So may ba, insert, si Lucifer, doon siya sa presensya sa Ginoo. Mag-worship man siya. And si Lucifer, dili siya makakuyog-kuyog kaayo ni Gabriel o ni Michael. Pero kini si Gabriel o si Michael, pwede silang magkakuyog. But ini silang duha, kung kaysa langit, worship ng yun dito, huwag mag-hilay baton dito is worship ng yun. So, ang nag-lead dito sa tubangan is si Lucifer man. Muna nga, silang duha, magtampong yun eh. Si Gabriel o si Michael, magtampong yun sa worship na ang leader dito si Lucifer. So, insert, kung imong subtone, si Lucifer ang pinaka-highest rank. Highest ranking authority sa tanang mga anghel. Ikaduha siya sa Ginoo. Ikaduha siya, right hand siya sa Ginoo. So, kung magpatawag o worship si Lucifer, tambong tanang anghel. Siya siyang believer. Tambong. Nahitabo igsuon nga natugkan siya og pride. Grabe ni ugkuan si Lucifer. Kaya nakita naman niya nga tanang mga anghel pagpatawag ng meeting na aman. Yun siya. Smaya lugay nga ako magpasimba na ko. So nitong ang pride sa iya. Ang pride na ni Lucifer, kabalo baga? Ang pride na ni Lucifer nanganak siya og rebellious spirit. Rebuilding nga espiritu. Ang anak sa pride. No? Ngano mang rebuilding nga espiritu ang naani ni Lucifer. Sa iyang pagpanani sa ganahan ko kung magpaka-Diyos, so ni-rebuild siya sa Diyos nga Amahan. Ni-rebuild siya. So karon din naman sa rebellious spirit ay mahitabo igsuon is sunod sa rebellious spirit naa siya disobedience sa Ginoo. So kuyaw siya kay ang pride ay amahan, ang anak rebellious spirit, hindi sunod ana disobedience. So na-disobey niya ang standard sa ginharian sa langit. Kaya sa may standard sa ginharian sa langit, only one God ang sibaw. Muserve ka sa Diyos. Kanya magpasimba man siya, suduhan na ang may tabo. Ang Diyos na og si Lucifer, kung magpasimba siya, kunya ang standard sa ginharian sa Diyos. Inalang simbahan na only ang Diyos rin. So, karon kay rebellious na siya, naman sa disobedience. Atak siya. Munang, unsa kataas sa atong pagpanghambog, ingon anak kalalom ang atong pagkahulog. Aliba, si Satan na sa pagpanghambog. Pinuprumi nga siya, leader siya. No, matod pa sa Ezekiel, no? Yan lang mo basa. Matod pa sa Ezekiel 28, 12 abot sa 15. Perfect in duty siya. Hasta sa pag-awit, nindot kay sa tono, o sa hitsura ba siya, walay ikasaway si Lucifer. Perfect dahan tanan. No? Sa hay, tanan. Sa kambungan, naa ni Lucifer ang tanan. So, ang nahitabo, kay giatak man siya sa kalibutan, no? Gitambog siya kay pataas man. So, ana din ang mahitabo sa ato igsuon. Kung naatay pride, and then resulta sa rebellious spirit, mga anak siya, and then disobedience. So, hantod nga, maatakta. Nayapan. Tagaan ka mo uglain nga, isgutan natin dili, nga siya nagpaubos. Kani karon sita nagpataas, yatak at tupunta sa nagpaubos. Philippians chapter 2 verse 5 to 8. Sorry. Verse 5. Now, insa. Angay ninyong batunan ang huna-huna ang ibatunan ni Kristo Jesus. Nga mao kini in verse 6. Bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Verse 7. Hinoon sa iyang kaugalingong kabubuton, gibiyaan niya kining iyang katungod
o nahimong usa ka ulipon na tao siya sama sa kasagarang tao. Nagpaubos siya o nagpasinutanon hangtod sa kamatayon bisan sa iyang kamatayon sa cross. Amen. Nagka-contradict ni kay si Jesus kapaubos diri, di ba? Now, atong bagulagway. Si Satan, si Lucifer, gi-create ra sa Dios. Created being siya. Anghel siya nga gibuhat sa Dios. And then magpaka-Dios, nga hinimo ra siya sa Dios, magpaka-Dios. Nasabtan ba nato? Samantalang si Jesus, Dios gid siya, apan nagpakatao. Nasabtan ba nato? Nasabtan ba nato ang pagpataas ni Satan o ang pagpaubos ni Jesus? Now, hinimo ra sa Dios, magpaka-Dios mula pa. Pero naanay Dios si Jesus naggidawon, nagpakatao. Matod pa sa John chapter 1 verse 14. Ang pulong na himong tao gipuyo siya uban kanato. Puno siya sa grasya o kamatuoran. Di pa ubos. Di ba? And gawas pa na siya hantod sa iyang kamatayon dito sa cross. Hasta sa iyang magsugod ta. Ni down siya. And then sa iyang pagministry as a servant. Inumdumi nga nagpaka-servant si Jesus. Amen? Nagpaka-servant si Jesus. Ang giingon dito sa English, bond servant. Abinin mo ng bond servant, pinakaubos sa tanang servant. Yan ang gihimo ang bond servant. Sulubon. Diba, siya may dapat manugo. Pero pa, bulagway atong nang himasa. Ako ito pang ihugasan niya ang mga tiil sa tinunan. Pa ito bulagway. Siya may nikuha sa tawil o sa labador. O siya may nihugas sa mga tiil. Nga naman, kay silang Pedro. Gatanawa na naman. Ilang kultura mong sa una. Before mo, mukaon, manghimasa sa tiil. Lahit man sa tuwa, before ta mukaon, manghinaw sa kamot. Ilaha, tiil ang ginawan. Siguro tiil yung kaon ko. Basta kay sa study, kultura nila, before sila mukaon, manghimasa. Karon igsoon, during sa mga unong ta sila, gatinanaaway na. O si Mateo, gatanaw ni Judas. Judas to gatanaw. Sino kayo mulihok? Ano ito? Huwag may nilihok, si Jesus na lang ito. Kuha siyang tawid, huwag labador. Inimasaan lang tihil. Ano sa to? One way to siya o pagpa-ubos. Servant. Yun siya. Isa na ito ganahang mga himong bread. Nalamay mo isang sulubuan. Amen? Mahimo siyang sulubuan. So, deeper in humility. And si Satan, bisan o si Jesus, naana niyang papel, Diyos siya, light, no? Lion in the tribe of Judah. Pero kabalo ba ka? Si Satan, iyang subay-subayon ang papel ni Jesus. Si Jesus, gitawag siya bright morning star. In English, Jesus gitawag siya bright morning star. Tanong bitoon bas kabuntagon, kabugason. Dako mo kabugason, kanang hayag kayong kabugason. Pero si Satan po, in Ezekiel 28 verse 12-15, gitawag yapon siya kabugason. Mahayag yapon kabugason. So yung sunod-sunuron ang kuha ni Jesus. Si Jesus, gitawag siya lion in the tribe of Judah. Tapos si Satan po in 1 Peter 5, gitawag mo siya roaring lion. Iyan yung suhid-suhiron. Gusto ko siya nga na ay similarity. Sabtan mo na to? Si Satan, suhid-suhiran. Gusto siya may similarity. Yan suhiron si Jesus. Si Jesus, gitawag siya light of the world. Si 1 Corinthians po, si Satan, yan po dito ang versikulo nga, din si Satanas, pwede magpakaagil sa kahayag. Grabe. Muna nga, ang punto dirigsoon, si Jesus nagpaubos, si Satan is nagpataas. So, kanina nagpaubos, boy, gituboy sa amahan. Pero kanina nagpataas, nag-push back sa kalibutan. No? Muna nga, balik na ta sa ito ang deeper in humility. Kaning deeper in humility, inalang masamta na to. Abinin mo kaning deeper in humility, kung ma-apply lang yun na to, mo ni makapalig mo na to. Ang deeper in humility, makapalig mo ni na to. Sama sa ka-building, nagili siya mulikon,
kung dili lalom ang ihang kalot, ang iyang pundasyon. So, kung dili lalom ang atong pagpaubos igsuon, uyang ta. Pero kung palaluman na ito atong pagpaubos niya, likon ta. Tanawa si Satan, nga nipaantaw siya, nipataas siya, nihuyang siya. Pero si Jesus, nga nagpaubos, tanawa, likon kayo ang pagkahari ni Jesus. Ibig doabot sa kamatayan. Abi nimo ang kamatayan gyapon ni Jesus, paubos gyapon. Humility gyapon ang kamatayan ni Jesus. Di ba? Kung mamatay, just like si Rizal, kung mamatay, namatay siya, pero nahimo siyang patriot. Kana bang nahimo siyang inila? Nahimo siyang pabansang hero. Ano man, ipangamatyan niya ato ang nasod. And then nahimo siyang inila. Nindot ang iyang kamatayon kay hero ang iyang pagkamatay. Pero kay Jesus, dili hero ang tawag. Ano man, tuas na namatay anang tunga sa puro kriminal. Amin na pagkamatayan ni Jesus, hindi patunga siya ng puro kriminal. Kriminal ang tanaw sa mga tao po niya. Pero gihimo to ni Jesus. Actually, wala si Jesus gipatay, kundi siya may mitahan sa ginabuhi. Taliwala sa kriminal. So kanang kriminal isod pinakaubos na ang kamatayan. Kung magpakamatay ka taliwala sa kriminal. Wala siya nagpapatay, nasama yung si Rizal. Muna nga, humilitahan to siya ang kamatayan, gisigutan sa Pilipos. So, kuya maguning, dito ta magbantay sa humility, kaya posible niya kung hambog. Now, doon na yung sa ka-anniversary simbahan. Anniversary ko siya, and then, naay usa ka tawo dito nga mapa-inubsanon gyud sa tibuok simbahan. And then ang pastor nakahuna-una siya, sabot siya sa iyang asawa. O katong mga kauban sa simbahan, mga leader simbahan, atong tagaan na away. Nakita na itong tinikawan na papausanon, di ba? Sabot sila, pero wala kabalo itong tao nga papausanon. Tagaan nilang away. So, itagaan nilang away. Bragbidan yun, itaklay yun. Anak din, pasinunggan siya during sa anniversary. Wala ka-expect kong mga tao na pausanon. So, atong itaklay nga medal, nabtagos kasi ba nagikuha sa pastor. Wala mong sa nitabo. Wala nang punyat ang tanga. Abot siyang balay, bisag matulog siya, maligo. Hangtod nga naabot na lang ang Domingo, wala ko natangtang ang iyang medal. Di yun ang pastor, wala ni hambog, hindi ko likawanan mo. Ano mo puno ang tangtanga? Lagi butangan siyang award. Hambol ang tato, karon ni hambog man. Ipakita-kita naman niya. Nga na-awardan daw siya. Di naman ang tangtanga. Ditangtang sa pastor. Hindi na nag-ibahin ka. Marang hambog naman puno ka. Hallelujah. So muna inanaig so. Pwede nga ma-apply na itong ginabuhi. Dili na matod pa sa kanta ni Max Urban. Sa hinambugay magdaog ta. Ano pa man ang kanta? Sa hinambugay magdaog ta. Ako waray hilunggo ka ug sigwan usab siya. Di ba? Sa hinambugay ko na magdaog ta. Kanila yung pagpatas anay lagi na. Doon na yung sa katao nga patas anay yung sila aning kakao. Sa katao sa grabe brad, sa amuha ka ng kakao sa amuha brad. Lisod yung gagsaka sa kadako sa punuan. O yung makasaka na buka dito brad, lisod kayo ni mo pagpo sa bunga tungod sa kadako. Yan betul usa. O ba? Kamay ra kaay na. Katong amo ang kakao. Di gyud ka kadaog sa uskabok bunga. Di gyud ka kadaog. Posible pang mapiang gagawin mo yung pugso. Grabe, kadakuan yung kakao. Iyan po itong ikatulog. Wala na inyong kakao. Katog yung kakao ni Lolo. Abisan dayungan ko. Kanang bunga, bisan dayungan. Abot sa ilalong. Bisan dayungan mo. Ang tsokolate, maagas tayo. Gadalag tsokolate ng kakao. Grabe yan.
Kani pahinang bugay lagi ba? Di ba? Andong saga mandunggan nato na sa mga inuman na nga kana magtinambugay sila. Apa ba ta dia? Manang dili ta dapat mo pareho ani nga grabe tsokolate ni Agas ka. Nagdala ng tsokolate. Na to ako ay tulog yapon ka mga isda. Isa patasanay sila kutong ba mamugay bisita sa ito. Ubad. Dibuto na guro niya akong dalunggan. Kay usalong ko dito sa dalong isda ka. Bisag ko na sa oras. Kaya naman ako. Dibuto na guro niya akong dalunggan. Iyan ko itong usa. Ang ibubo ra dahil kakayo ko pinhawan. Ako, wako ko ba, dibuto ba akong dalunggan, pero usalong ko. Sabi, salong ko, kaya na akong tulog ka oras. Ikaw mo ito nga. Nagdala na akong daghang kuha. At sulod na tulog ka oras. Kain ko itong usa. Lahi ra na inyo ha. Ako, sugod ko alas 12. Sa kadlaw, salong, nauli ko alas 6. Isa mo alas 6 mo nauli. Sabi, natulog pa kung tulog ka oras dito si lalong. Grabe kang bugas ha. Natulog pa daw siya tulog ka oras dito sa ilalong. Usa siya ng mga isda. Dili mayo ang bugiro. No? Kanina ang bugiro iso, yung puno na yung hangin. Puno na yung hangin ni ulo. Balo ba ka sa kabalong na puno ng hangin? Lupad mo na sa babaw. Bisang pa naana siya punga ni mo, doon siya basta puno ng hangin. Inana ang tao di ay ang bugiro. Ganahan siya siyang pataas. Napuno na yung hangin, ang iyang ulo. Hallelujah. Pabata niya? Muna nga, ato ta sa ganong kinahanglan ta og deeper in humility. Kay, number 1 na konteksto, if wala tayo deeper in humility, mo niya mahitabo, dali tang mapuno. Amen. Dali tang mapuno na tagantang mong hulagwan. Ang pagpataas, sama siya sa Banawi rice terraces. O ang pagpataas, sama siya sa Banawi rice terraces. No? Asa may unang mapuno o patubigan nimo? Sa ilalong ba? Ito ba sinabilaluman nga kahon? No. Katong pinakaunang kahon dito. Huwag pasabot, katong pinakataas na kahon dito, muto'y unang mapuno sa tubig. Hangtod nga, mapuno to siya, maagas to siya, kato na po ikaduhang kahon. Insert, ang tuas pinakataas. Katong magpataas, dali kayo mapuno. Kabantay bastong gawalin mo, dali kayo mapuno. Naatay igo, natanugan ang tumigo, hantod na napuno. Dali kita mapuno. Basta wala tayo deeper in humility. Ay, tingala kang dali kang musipok. Dali musipok yung ulo. Gamay rin gani ibikil, hala. Musipok dahil ba? Ikaw ako. Naana siya, dali ta mapuno kung naatay kaning kasing-kasing na ipapataas. Amen? Ikaduha, kaning pagpataas, o dili ta mo deeper in humility, makapabantok ni. Makapabantok. Kabantay man ang dalan, na siging gagi-agian. Amen? Nakabantay ba ta? Bantok siya. Now, sunay buo-buo tubig, ang bantok na dalan. Kainong kag basa siya abot sa ilalong? Oy, igsoon, ang basa anak ka na lang sa ibabaw. Pero wak na katuhop sa ilalong. Nga naman, kay bantok siya. Kanina yung pagpataas, makapabantok sa atong kasing-kasing. Bisan pagbubuan kas pulong sa Ginoo. No, naras kutob sa imong una-una. Kay naras ibabaw ang basa. So naras kutob sa imong una-una. Pero kung ay mong kasing-kasing, doon na pride. Doon na siya pride. Mubantok siya. Nga namang nibantok kason. Na o pangutana, nga namang nibantok kason. Nagihulang ko sa Biblia na ay dinhi nga nabutang daw ana nga dalan nga bantok. Nga namang ang pangutana, nga namang nibantok.
kay siging gitumban. Mana ito ba? Sige man iyatakan. Siging gitumban. Wala nabanto. Kabantay ka nang wala siging kaagi nga yuta. Diba? Dili banto. Pero kaning dalan na siging gagyan, di pa kabanto ka. Buot pasabot, nanong ibantot man ang kasing-kasing. Kay, o naay madunggan sa pulong sa Dios, tumban raman. Pasabot ba ta? Hinumpin mo ngayon si Jesus, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by me. Siya ang dalan. Karon, siya ang dalan, kanang pulong niya, mo na ang dalan. Ipadulog na to. Karon, kung makadaw kas pulong sa Ginoo, sige ra tong atakan, sige ra tong tumban, muna ang atong kasing-kasing mo banto. Hallelujah. Muna nga sa itong ginabuhi, kinahanglan tag deeper in humility. Kanang makadaw kas pulong sa Ginoo nga dili nato tamakan ra, dili nato tumban ato nakatunan. Hopefully, jadi si pamilya, dili nato tumban ang ato nakatunan sa pulong sa Dios. Muna ito pangayon sa Dios nga dili pwedeng tumban. Ano man kay tumban nila nimo ang gipabalo sa Ginoo, ang mga pagtulungan sa pulong sa Ginoo kung tumban nato mo bantok gyud ang atong kasing-kasing. Diba? Di nakatalab ang pulong sa Dios tungod sa kabantok. Kutob na lang sa una-una. Yes, nakasabot ta. Pero ang itong kasing-kasing dili na ganahan mo apply. O hindi nang may tabo sa Kristiyan. Even doon nakasabuta sa mga pagtulunan sa pulong sa Diyos. But kung atong heart bantok na, even do, daghan kag nasabtan. Atong kasing-kasing dili na ganahan mo apply. Kay bantok na diyan. Kinahanglan mag-careful ta. Kinahanglan makakaton ta ng deeper in humility. No? Sa una, tambok ang atong kasing-kasing na hitulong tas matambok ngayon ta kabalo kamo anang matambok ngayon ta lalom na siya kaya ka man nabantok pero inuta mo bisan to sa una bago tas pag-alagan sa Ginoo na hitulong ta atong matambok ngayon ta pero inanta mo ang matambok ngayon ta pwede mabantok. Amen. Pwede mabantok ang tambok ngayon ta. Sulay sig atak-atak diha. Sig kaglakaw-lakaw ng tambok ng yuta. Di ba ngadto-ngadto? Bantok na siya. Yun na ang senaryo sa tao nga naay pride makapabantok sa atong kasing-kasing. And hopefully, dili ka maparehas karakter ni Satan. Bantok yung kasing-kasing, rebelde siya sa Ginoo. Pagkabantok sa kasing-kasing, rebelde na siya. Amen? Tuloy so. Gawas na makapabanto. Kung dili na ko dato makatunan ng deeper in humility, makapaugas siya. Makapauga. Sa ako nang giingon, sulay bis-bis ang dalan na nabanto, bis-bisi ko tong wala nabanto, asay daling mauga. Asay daling mauga. Ang bantok. Katong na dito nga tambok nga yuta, gibisbisan pa rin oras. Pero ato dito kumuta na basa ra. Pero karing-giring dalan nga bantok na kayo, tiblag tubig, mala. Wa pa ito nga oras, mala na. Kung bantok na itong kasing-kasing, dalit na kaayong mamalhan ta. Even do bisan sige na taw kadog sa pulong sa Ginoo. Ina tayo uli ni mo pagkaumba sunod adlaw ni malana po ang atong spiritual life. Kanang magpasabot na itong kasing-kasing ay pagkabantok na. So kung nabatay gani mo nako, nga murag sige man ta ko kadungog-ugwali. Sige man ta ko simba. Pero murag wala ko. Wala lain ang imong kinabuhi. Lain yun ang kung nasa kong kasing-kasing. Naay nabantok diha. Kabalong ka kung sa sikrito para mabalik na ang atong kasing-kasing na nabantok, ipabugwal na to. Himuon na natong dili dalan.
Kung pasabot, kung unsay nadungog nimo sa pulong sa Dios, dili na pwede nimong tumban. Ayaw na nagtumbi, ayaw nagyataki ang mga pagtulunan sa pulong sa Dios. I-apply na siya para yung kasi-kasi nila mo bantok. Maulian siya. Kaya ang dalang bitaw nga dili na agyagian, maulian na siya, mubalik siya sa dili pagkabantok. Kanara magmusiging gi-atakan, siging gi-turub-turuban, ora na nakabantok. Muna nga, naisikreto para din mo bantok ng kasi-kasi. Every time kanugas pulong sa Ginoo. Apply na yun. Amen? Apply na yun para din mabantok. Na, kung mabantok na ba, murisulta naman ang pagkauga na yun. Then, ika-4, class. Kung dili na ito makatunan ang deeper humility, makapahuyang ni siya ang pagpataas. Makapahuyang siya ang pagrebelde o ang pagdisobey. Makapahuyang ni siya. Ano man? Niantaw na siya. Bali ni taas siya. Ang mutaas na gani na ay pagkahuyang. Naganda mong example. Ang lansang gani nga ni tao, lig-on kayo ang ihang gitakuran. Di ba? Pag panday kag balay, dukon ko niyo ng lansang, hantod yung mga tao. Ganun ipataob na siya. Para lig-on. Pero ipaantaw, wala sa martilyo ng lansang, i-action antaw, kanang gamay rin na tao. Huyang na siya. Amen? Now, i-action paantaw ang imong pagpataas. Kaya ito ginabuhi mo na maglansang, i-action nagpaantaw ng imong ginabuhi. Sama ni Sitan, ni Huyang, paphasya, ginanang sinarist ng ginabuhi. Nga kung magpataas ka mo, antaw na ganita, karang bitang itanay, ato ng samton nga, ang labaw pa man ko ang among leader diha, sa ininglisay lang daan, kaya, layo or kayo ng among pastor, gusto ko na ganitang antaw, delikado na iso. It's not about the position, but it's about the service. Dili na about sa position, whatever position nato, ini kalimutan. But kung maisigot tag humility, it's not about position. It's about the service. Nga naman, yun si Jesus, nagpakaban servant siya. Isa gani ka tumumay mong great, magpakasulong siya. Hallelujah. Ikso parang dili tambuyang, dili ta magpantaw. Sama sa lansang. Mabitang dokdokon ta sa martilyo, para mutaot ta. Abi naman kung madukdukan ta, sakit oy. Ang pulong sa Ginoo ipakasama martilyo sa Isaya, sa Jeremiah 23:29, sama ng martilyo. Ya kita ipakasama lansang. Musuh ko na ganit ang antaw. Yan na. Ang pagdukdok na pas Ginoo sakit. Pero, kung nadukdukan taros pulong sa Ginoo, gusto ang Ginoo mulikod ka. Gusto ang Ginoo mutakop ka. Ayaw tatantaw, ayaw pataas. Kaya di makahuyang na. Tignong yun. Paubos. Amen pa ba tayo ha? No, pariyo ato. Ang bugiro kayo naguyab. Naguyab ba? Sabot tayo na iyang kauban. Para sugtod ba ng kung i-crash ba? Kung sa gana akong sulti pagkapili, parang gagawan man, secure buyers. Saan mo sulti pagkapili? Dito, hanya na. Dahil, musugtol na kung yung dahil. Naging po sa ka-hektarya mo yan. Hindi ito sa, ay, doon na dahil! Duha ka-hektarya ang humaya. Duha ka-hektarya daw humaya. O turan po, dahil, sugtol lang yun. Sugtol lang yun. Dahil, sa ka-hektarya ang humaya dahil. Naapa ko yung ka-hektarya ang kalubingan. Ginagutong sa, ayaw, doon na dahil! Upat ka-hektarya ang kalubingan na. Ni aksong kubo, itong ni nanghangin. Ay, ito, wala na yung COVID na lang. Kaya lagi mo pala pag-labaw. So, huyang na noon, ay mo COVID na noon. Pagkata diha, okay, gusto ang Diyos nga dili tamuyang, gusto siya nga magpakasulog ko unta. Amen? Okay? Pagkata diha, God is looking for a servant. He is not looking for a position, but He is looking for a servant heart.
Karon, only humble people will serve the Lord. Maurag yung makaserbisyo sa tubangan sa Dios ang mga mapapasa ng tao. Kay ang mga mapahitason, iya naging pagpaouch. Sa manisitan, nga nag-serve nang ta sa temple, o nag-worship nang ta, siya nang leader. Pero nahitabong napapha siya, ano naman? Say pride. Nagpadala sa siyang pride. Okay? So only humble people will serve the Lord faithfully. No? And I hope na ma-apply na sa binabuhay. Doon na isa ka pastor, nakabisita sa simbahan sa Manila. And then, anniversary ko siya, pag adto sa simbahan, sa tubangan lang daan, nanitagbo niya, naibigay niya ba? Pastor, diri ka pungko, diri pastor, diri tubangan pastor. Yeah, kontra kayo ba si Nina ba? Misimos kayo si Nina. Naghihiran ang pastor dito. Then, moto, after sa worship, giingnan tong pastor sa pastor na ito si Bahana. Host pastor. Pastor, wala ba kakisa itong nagayib mo? May nabiha? Sa wala. Tag-iya to atong Pepsi, pastor. Pepsi ba? Philippines. Siya ang owner sa Pepsi. Na siya ang usap. Ha? Owner nito Pepsi? Hindi lagi mailan. Yan sinutan. Kalmar lagi kayo. Pero nag-serve. Mo'y nag-guide sa kwan. Dato kayo. Pero nag-serve siya. And hopefully, may tabo din sa church sa Jalisci family. Na, unsa na itong posisyon. Kita ang mangusog kong sir. Dili ta magtanaw sa itong posisyon. Jesus, nagtanaw ba sa siyang title? Nagtanaw ba sa siyang titulo? Wala. Nagtanaw siya sa tawil. Dili title ang itanaw ni Jesus. Tawil. Ikuha niyang tawil. Inugasan. Itrapuhan ang mga yun na ang tata. Dili ta magtanaw sa itong posisyon. Dili ko dapat anak. Dili ko dapat anak. Trabaho mag-serve sa dili ko dapat anak. Sila anak ang dapat. Dili na iso. Serve the Lord. Kinahanglan na natin humble. Only the humble will serve the Lord. Wala nagbase ang Diyos sa rangko na to. Wala nagbase ang Diyos sa rangko na to. I hope na kung na mga pangdatuon dire, ay pang-bless rin si Ginoo, I hope na maunta na sila mag-ilog o panilhik. Every time na i-worship. Na yung mga kapitan dire, na yung mga doktor, extra police. Pastor, ayaw na pasilhigan ng mga tapasiro niya. Ano mga gumumunlay na, Pastor, ayaw kami. Kami anak. Muna siya ang deeper humility. Sabi na ito ang deeper humility. Taas kang position apan ni-down ka. Si Jesus man na atong isubay. Mo man ay karakter ni Jesus. Gikan sa pagka-Diyos, hindi pagkatao. O di ba? So ayaw tanawa na yung posisyon. Inanglan mo down ka. Muna'y deeper in humility. Hallelujah. Pabata diha. Kay, kung magpadalata sa atong pride, ang pride may makadivide. Na yung mga tao, naghiharian silang pride, na-divide. Kaya ang proud people, sila ang mga trouble people. Sila rin dali mangitag trouble kung proud. Sa timpong meeting, kung magpatawag ang pastor, magsigsupak-supak. Pilit na mga pastor. Hindi. Magpatawag ang leader of meeting, dili mo ito nga. Proud people, muna sa post sa mga trouble. Kami na pang trouble man. Dili sila mga peacemaker. But si Jesus, peacemaker ay nigo down siya. Tapos ang sa usa ka $1 million violin. Istorya sa $1 million violin. Dili ko mo. Tapos tunay $1 million US dollar violin. Kailan tag violin? Itong Italy ba? Nga ana-anaon ba? Dunay nag-abulasyon na naong $1 million nga violin. Pagkamahala. Usa to siya ka concert. Nahitabo. So, grabe, expected na kayo ang mga tao. Nagkuha na sila. Handa na kayo sila.
Unsay gid may tingog anang 1 million kay pabalogod na tarpulin $1 million violin mo play sa atong syudad. Puno ang kuan igsoon ng murag auditorium. Puno og tawo. Kay maminaw aning tuno sa 1 million violin. Kana ilog-ilog na mga tao. Di play na dito. Tigulang man, atong tigulang play na. Yan ang mga tao. Wow! Kalimutan tingog. Day na $1 million na violin. Pero tinahinduta to tingog. Di pag mag-play, gipusdak sa tigulang ang $1 million pusdak. Nasyak ang mga tao. Ha? Madahan? $1 million violin gipusdak ra? Saya nga. Yan ang mga tao. Saya nga. Yung tigulang. Uy, made in China ra di oy. Made in China ra daw tong $1 million. Katong ipusdak niya. Sa naara ag $1 million violin. Gikuha na pas tigulang ra. Di na to. Wow, mao din $1 million violin. Pariho naman lagi day tingog sa made in China nga violin. Pariho lagi og tingog. Wa may kalainan. Sayang ito ba gusto? It's not about the violin. It's all about the player. Sabtan mo na to? It's not about the violin, but it's all about the player. Usa may apply sa ginabay Kristiyano. Kita ang gitawag og $1 million violin. But it's not about us, but it's all about Jesus na nagpa-play na to. Amen? That's why ayaw ang puna. Ayaw ang puna ang glory nga para kay Jesus. Instrumento lang tayo igsoon. Ikaw ako instrumento lang tayo. Dili ta pwedeng ang puna na ako, anak. Ako minakaingon. Hallelujah. Di na mahitungod sa tunog. Di na mahitungod sa violin. Ang gapli, anak. Nasa itong ginamit, isa mong gapli na ito. I-pray ang gapli na ito. O na ang puno. Pero, if si Jesus ang gapli na ito, nindot kay kagtuno. Kaya kita ang $1 million violin. God bless the family.